Diri uy maunsa man kadiya. Sugok-sugok. Hello guys, good morning. Welcome to my channel. Thankful kay ko guys, kaya okay na si Puti ang among iro. Salamat day kang Dr. Cho sa Finefield Animal Care diri sa Damilag, kaya epektibo ang ihang giresita nga tambal para sa among iro nga si Puti. Napay mga gamay-gamay nga ubo niya, pero at least isa pagali namo nga kuan kang Puti pagtambal. Medyo ni kuan na ang iyang ubo kay kagabi gani nakatulog naman ko kabantay nga nag-ubo-ubo pa siya, pero sama sa giingon ni Amiga Edna siya may nakabantay kad that time mga alauna daw, the middle of the night, nangihi man si Amiga Edna, so nakadungog siya nga si Puti nag-ubo-ubo pa daw, pero at least dili siya continuous, dili na pariya tong niaging mga gabi mga adlaw. Unya karon niya ako sa naragyan po ko sa sulod sa DRBC, pero wala ko dito sa among atbang sa among balay. niyami dari ni Puti ako siyang gisuroy diri dapit kay para pod makapanab sa unsay bayangan niya sabon diri. Niya ako dinhi sa corner, black ragya po namo nining last nga balay dinhi. Shout out ko kaya Mars, Esther Paket, kang Angel Paket. Niya ako diri sa inyong gawas karon. Ako sang gisuroy among iro si Puti. Unya day tuod guys, ang akong pamaagi sa pag tambal kang Puti kay capsule man. Capsule tong antibiotic nga gi painom kang Puti, capsule. Unya ang kato dayo nga isa syrup. Okay raman tong syrup kaya ako raman siyang ikuan lugar mix sa iyang pagkaon, so naghuna ko kani kang kapsul sa baka ni ipainom itingal baka kaniya nalisod kaayo kay di na to kontrolado ang kuan sa iro, labi na kay wala ni maanad nga mag-inom og tambal. So may gani kaya diretso dayon ko nakahuna-una nga iano na lang gyapon isagol sa iyang food. So akong giabrian katong kapsul gi-mix nako sa iyang food. Gabi kay naman mi sobra nga naglauya man ko gamay guys, ang sabaw-sabaw ba kay mo pay gusto aning iro. So dito akong gi-mix. Napasalamat lang pud ko guys kay ang iro si Puti gakaon gyud siya guys, gakaon may gani lagi kay wala nawala ang iyahang way gana sa kaon, gakaon sad siya. So tangpol ko gabi kay ni kaon gyud siya, almost nahurot gyud niya ang katong iyang akong gibahog sa iyaha. Unya at least nakaon niya tong tambal. First pag yun nga ako nga pagpatake sa iyaha medyo ni alibyo na. Thank you kaayo kaya nagi pa yung mga ubo-ubo, pero dili pa riyadtog yung mga niaging adlaw nga burag sa gunson burag pwede lang kita ralay mag-ubo pero sa inani karon nga sitwasyon ng pandemic burag maskin man gay mag-ubo-ubo tagamay na magpanik naman ta. Og mo to niami karon diri sa gawas ako sa aning gisuroy gipagawasan ako si Puti, ako sang gipagawas ito sa balay kay burag na boring pod siya dito tuyok sa muang balay. Yan, niami diri kuan man ni diri guys nang burg tibarilas ni siya nga luti sa among black kay black 17 man ni among black dinhi na kani siya akong giistambayan diri. Kuan ni siya guys kanang bakanti man ni siya nga luti walay balay. Nya man siya pinakalas nga luti. Mo ni siya guys, burag duwa ni siya kalutihan diri guys. Si Iro si Iro nako nga Puti. Sige pangihi. Kaya dito sa balay, nara magintawon siya magtuyok na. Ako la siyang gipagawas kay para ma-refresh yung utok. Ug makapanambal pud siya sa iya nga ang masabsab nga tambal niya. Mo lagi balikan nato ning luti guys. Mo na siya pinakalas dinhi nga corner dapit sa among block. Wala pa man ni siya balay ambot gatamnan-tamnan gihapon ni siya diri mais. Ni ako diri karon nagtambay dinhi. Alite. Narabay kapayas guys Hinog na raba
Pangayoon dili, pangayoon dili. Mo lagi to guys na. Nyara dito tong gihimo ni Anthony oh. Naman may extra nga kani nga klase sa PC nylon. Bagay-bagay pod aning gitaptan ako sa iyaha dinhi sa iyang ning gibutang mot sa ngalan aning nagibutang sa iyaha nga lawas nga kuan kanang kani oh gibagay-bagay pod ang color oh. Na binuhat na ni Anthony ning PC oy kay mahal kaayo ato gini pokuso ng iyahang PC mahal kaayo oy tag 500 na may baratuhon pero dali ra pod makuan na may ni kay sigurado gid ni kay nylon gid oh. Namo na siya gibuhat ni Anthony oh kani ay man daw ni at least naka-save mi ang among napalit kanirang gitaptan oh aliti boring na kati pagkuan so ay pag-enjoy sa ti nanakas gawas ako man ta nigligoon na ay ako tang ligoon na nag-ubo-ubo pa man siya magani pod guys kay kanang wala giinit kaayo ang adlaw na may adlaw pero dili pigid kay sakit sa panit ban mo na nakahigayon ko pagsuroy kang puti na human siguro nako ani dirhi pagsuroy kang puti human ako suroy diri kang puti karon tagtuod maghinahinay na pod mig uli kay plano nako sa kaon nako to amo ang alkuba maigo man ko atong manhole magpatabang lamkod ko ni papang karon kay si amigaid na iyang trabaho wala siya karon sa balay nya kamera man duang papang na nagsabot na mistiguang pang aya sa paglakaw pang kay para matabangan ko nimo kay ang amo ang ladder mobo man dili makakaya didto sa padung sa kanang alkuba namo to alin pa day ato hi to Bernadette Paredes. Salamat ha sa imong comment. Duda ko nganong hinay akong tingog tungod sa audio nako. Ug basin pud minus ang signal ag gahapon kay tungod lagi sa panahon nga di maayo. Galundong siya. Buy akong gidudahan kay burag mora man to sa video nako nahinay ko. Saban ako na video kay dako kong tingog. Salamat sa comment ha. Thank you sa makanunayon nimong lantaw sa video. Namoto karon taud-taud lagi maginahinay na mig uli di puti nya relax ako kadyo to nya ako ang kuanon tong alkuba ug ako ang pangitaon asa na dapit ng kanang kuan lagi ang kanang katong asa gid na ang mga sulom bitaw kay karon dito sa ako among walk-in closet naa naman pinaglakaw-lakaw pero gamay ra sila digid pa di atong niaging adlaw gamay ra man sila guys na akong plano adtuon na lang lagi nako sa taas ug akong subayon didto asa gid na sila karon nagatapok-tapok nainay na kog saka diri guys paingon sa among manhole i-try nako gyud og lukit asa dapit gining balay sa sulong didto guys, niyan ako diri sa langob, diri ko diri dapit sa kanang among alkuba. O pangitaon lagi nako tong asa baka na sila nagbalay kanang sulong oy kay kanang naamang gid gyapoy glakaw-lakaw na. I-try na ako og pangita asa sila karon. Niyan ako diri sa alkuba sulod. Mo na diri amo ang ibabaw sa among kanang alkuba guys ni ako sa taas may gani kay lagi nay suga napabutangan namo daan diri ko nin kuan guys di ako muning manhol magiging kay nisigo ko mapa-assist pa ko sa kong papa o niya yan ako guys ang mega vlogger nga Terminator sa mga salam ligo na ako sa singot buraga taud-taud karon munaog na ko wala may diri ka nang makaingon kag nagbalay nga sulong guys wala man kanang kuan lang siguro kanang consistent lang gid ang ilang
kanang pagbaklay ba. Wala mo pinakita diri nga nagbalay sila diri sa sulong. Kuan lang gyud kanang dito gid sila gikan sa kuan bay kanang dito sa kanang dito lagi abay sa kanang mga punuan diya sa mga prutas dito sa among silingan niya. Murag diya gid sila gikan ang sulong. Kay tan-aw nako dinhi sa Alcuba. Kuan man kanang wala may gyud nagbalay dinhi nga sulong. Mani si Amiga Vlogger, the Ants Terminator. Naligo na ako sa singot, guys. Oh. Mani siya, guys. Ang preparasyon na mo sa second floor. Ready na ni para second floor. Pero mo lagi. Ang panudlanan raya ni Agdon. Sayang baya. Kaya, ipreparahan na. Pero, ba't lang ani? Basin kaloy makabuhat tarig second floor. Dinhi ko maglatay-latay guys. Kanihay mo kabalaka kay safe mo ko dinhi. Dinhi ko maglatay. Naog na ko guys. Makita-kita ta dito sa mas guys. Wa mangyud ko dinhi napatay nga isa ka barangay. But at least nagtry kong saka dinhi. Dili lang man ko karon nakasaka diri guys sa among Alcuba. Kuan naman burong maihap na. Ya karon lang gid ko burog na curious ko sa kanila ging sulong basig siguro sila gitabangan diri ba kay naman pud mi dinhi iring pero gaba lang bitaw pud ning iring guys nindot mang iring pero napura na ko anang iring ay atong sa unang panahon pa niya kanang mulay kog iring pero never nga kanang magbuhi pa kog iring so bahin anang iring na magyapay mga iring diring laaw na dinhi magdagandagan diri sa mo ang atop makasulod gid sila diri sa Alcuba kay tungod lagi na pa may mga pagyud masel bitaw kay mo lagi to kung giingon nga daw pagyud totally na human ni among balay na pay mga plano ani future pa nga mga plano na pagyud iring makasulod ni ang among Alcuba. Unya mo bitbit pag yung mga kanang dinhi mga anak dinhi masulod sila mga anak kay matingalan na lang mi kay na mag meow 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 ana pagka mga pila ka adlaw ko uy nahilom naman ang katong iring nga meow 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 gahilom naman among duda agoy na naman sab ka tay harbisonon didto sa taas kay permi na mi diri makaharbis og iring guys iring kanang bagong anak niya wa naka-survive na matay permi na mi naka-harvest dinhi na mo nang dili lang karon lang ko nakasaka dinhi karon ni saka ko kay tungod lagi sa sulong nagtuo kog naa sila na napoy patay na basin gitabangan nila di ilang giya kuan lagi tapukan na wala man na mo to nga munaog na ko guys kaya wala man niya kanang kay kung init pa lang kaayo karon guys inarong orasa init namang kaayo niya dili sa gyud kumusaka dinhi kay kanang kuan bro kay diri giganggang na arang-arang karon kay di man gyud kay wa man nagpakita gid ang adlaw mo nang ni-try jud kog saka na mao man ang sitwasyon wala may kanang nagtapok gyud kay nga baga kay nga sulom diri sa taas mo tang nag-spray lang ko gamay kay na may naglakaw-lakaw pud na didto dapit pud sa mong inclusive na wala gyud masiruhi guys na magyapay galakaw-lakaw mo nang gapaluapo na lang nako gi-spray aning ako ang spray nga gibuhat lagi nga kaning tubig nga ininit nga gibutangan nako ga tubig nga ininit gipabukalan nako nga tubig I mean og pabutangan din ako isa ka salmon nga asin. Namura may akong gikalingaw og i-spray na. O mo na to guys oh. Naligo na sa singot si Amiga Vlogger ninyo guys oh. Sige guys. Kita to niya.